Masong buntag na tanan mga antanin jud kamuti. Mga antanin jud kamuti guys, di mangparisan o kape. Parisan na magkape ni Ate Lini. Dama sa Ate Lini ang mga followers nila agdaris bahay. Das ate da busy pa sa ate. Good morning, guys. Yan pa kamuti. Kamuti. Yeah, mangkamuti guys. Manta. Muna yung magideng agahapon. Jalami man isa kanon guys, uga ng bahaw na bitaw. Kaon si Kimi-Kimi. Mga anta, ninjo. Parir, dara kamuti parir. Mga parisan guys, o kape. Mut. Dami maning kuan guys, kanang kamuti bitaw nga bahaw na. Kenapa ka tawagon? Uy, lami asin natin. Wow, matutain sa tayo pohon. Literacy mo na. Maana siya. Okay, nice. Yes, mga anta niya. Kamuti mo diha, guys. Wow. Nice kado yung islam ate. Saan pamigin? At tapuhon. Tapos ginoo. Huwag mo nag-ihin. Dagat ang makwartog lang. Ba, dala pa? Ha? Ito ano po? Hindi ka mukha kamuti. Hi guys! Good morning! Philippines! Buhoy! Na? Ang pariner? Ang pariner? Dagadagan? Ang pariner? Maligo? Patay ko ang mata pa rin eh. Yan na guys. Pwede ka ng kape. Hindi tayo. Kapag abri ka nakaan naman si Zagluto, aga ko kayo, kaya kamuti, palisan ng kape. Na, tani manikas manok, manikas manok, mani. Kape! Tabunan na na. Pero di may bawaan o ni out na ko. May tamuan ron, kaya magkwanta, mga laba. Kaya tumba. Lubong. Ate, gaya na. Sabi na rin lang live na na. Ba, pagka na. Ang followers ate, follower naman sa kanang kuan sa YouTube. Oh. Nagkuhan na siya guys, sa kamigin. Nga rin na sa bahay. Kaya nung kuan, musta na. Musta na kayo, guwapag na po. Ngano ko ka pa, Ulat ta kami kung. ngana ko ka pinanggas, kuan guys, kanang ngana may kapinanggas ang mga followers. Kaya gilaag mi daris bahay. Tili ni. Nga nga ato may kamigin ko no, kaya naindot ko no ka. Gilaan ko ang kapre. Gilaag may ate dari kay ingan siya nga ato ko no may kamigin kay nindot dito lagan hangin na sa ate nga puhon na puhon ko. Magtigom sa tatig para pamasahe kay pwede pala man na lang udon karon dadun banta. Kay mo almatang yun nga matag baruto. Pwede ra magkabuzak-kabuzak ang duha magsakay baruto. Oo, apay mangulin. Duha ka cellphone yung dum. Ilang sige ti puhon ti ha. Lagi kana ra bong kuan. Oh, sakto nagtatamisan ti. Masig tabang kay tapos Sakto ra. Alam ta guys, nami man sa palisan og kape, buntag ba. Nang ganahan. Kasi father kay nagkaan magluto pag Abril. Nami kaldo. Wala ka man pinalit gahapon, nagasang adlaw. Na kuan na binlan gigo. Diba nag-comment. Dito. Ano magag binili ko. Ano te dili te. Nga pa silaghan. Nabinlan yun. Ako ang tila ko wala te Ito, lato. kung nabog rin lang. Ano sa? Pet. At nga tuon te. Ito nga naroon. Di tus ka lang kaya kay at nga tuon sa manirot tang duha. Naroon, huy. Nagbagihako ka to. Manirot man mina may turok. Sabi ko, dito ako, dito ko ha. Mama naman ang balik guys, sayang. Duhan na labas ito, itong ipangadyo. Ngadyo ako tagisan, kung amo na lang legit, kaya mo ipakaon to sa mong budik-dik o kuhan. Kabalik. Magkakambutog tao ko eh. Lagi. Napagod ito yung Mahal, magod 40, magod kilos. Kamuti. Ang mga pahit nila, tag 20. Pahit ko tulo ka kilo. Ano? Taba, unta ka na ito. Lagi, sayang lagi eh. Balik kami dito guys, antay Duterte o ka nang na manurok na ito kami nga na bitaw mang nanay manggitib na ng kamuti ng terek. Miglaba dari guys, tiwas miglabas papag Gabriel dari da. Harami dari nalabas bay kay si Kim Kim. Di man pwede na madadun na tusdam kay jag mo bunot at uwan ba. Ang kamot ng isang ubo. Pero okay naman os kimi-kimi.
Kaya matusod. Hindi sa mga matus dam. Kaya dyan mo palit lagi uwan. Kaya nag-umanggod na. So madyo laman ng taon ug mo bunak na paning uwan kaya ro makapundo ng panmig tubig dari. So magigamit ang mga tubig guys sa mga ipanglaba. Kaya ro humaning ang labunan. Dudaghan na mga pag ang labunan pa. Ang waswas ako dari guys. Tangawan magiuna ang uniform ni Kuya Gael kay wa na isuot ugma. Madyo laman ng taon ugma. Madyo laman ng taon ugma mana. Wa naman din sa uniform. Asa man na yung mga nalabhan na sang adlaw. Sara to kay uniform utang nalabhan pa. Magtiwas ako na rin panghangil guys. Para mahumaning among kalabhunanan. Tinabangay ragasad. Kaya mahumaning atang ka trabahuan. Tinakmagay. Tinakmagay. Magali. Tinabangay. Tinabangay ragasad buwan guys. Gimbuhaton kaya mahuman og dali. Kapag Gabriel mo sa Zay Kumbati dagbra sa mga decolor. Ang puti. Kaya nahuman naman. So, uban to, pag kasi to guys, amo pa sa itong tiwasan og labada tos dam, tupuhon na, kuan, ito natin is dam. Hanggang mabunag ko sa gagawan, o daro ako na malabhan. Kasi na, mabunag agawan, yes no. Waswas time na guys. Kung na mas papagabrilo pa na bun. Ako na pa yung mga waswas. Yan na, good. Yan na, rami dahil sa mga bahay guys. Tinabangay. Sa mga bahay guys. Tinabangay ras buhaton aron madali ka human. Pag usaray pasagdan, matubay di ka human ning buhat na to. Yes no. Lumaluma lagi minsa, tinabangay jud. Yes no. Kana ka nagmenje, tinakmagay jud. Bad mo ko. Bad na. Yes no, bad na no. Hindi ba ito nagmenje man, tinakmagay. Mas kabas tinabangay. Kung gabi, tinakmagay. Oh, mo pa. Dito nga na ganyan tanaw. Yung ang balang. Kaya mo dyan. Tinangan mo tinakmagay po. Nga di. Kuan ang buwa guys eh. Nangurot-hurot jud pag amang labunan. Kaya nabilin na to katong atong napin sa idaan ano. Ang forte. So mo nang toy nabilin guys. Hato tos dam dito pwede dani kay kuang ang tubig. Ang merak ba nagagawan po dito dari? Aw mo bunag unsa, labhan ko na ho. Pero kung kuan abog na. Tinabangay lang sa mga gimbuhaton kaya arong humaning atong trabaho guys, makapahuway dengan upahuway ba. Kanahay-hay ng panhaguban. Kanahay-hay ng panhaguban. Napay-pili na daghan. Yeah. Tapos hindi, tikang-kang. Tara guys, nag-abot na. Agamang labhanan. Agamang nilabhan. Nag-abot na kasi guys. Piliunan. Yan ang agad na. Hindi mabasa may kabuok ka lang bay guys. Buyag. Sigilis ka na aglaw. So, na pala man nimi ka ng ripo para sa una. Di matampak ang mga labhanan. Sa una, dito ang mga laba. Kada humanog liko. Laba man na doon. Karoon mga tabang guys. Gado ang labhanan. Pinos anay. Miglaba, sumatin sa kong meeting guys. Ito sa eskwelahan ni Kuya Kinkin. Okay. Nag-chat na sa Kuya Kinkin ganiha meeting kuno karon. Ban si Kimi. Isi. Wato sa mi nagamang mga labhan ya. Tapos dito na hangir na tanan. Kita-kits talaga dito guys. Dahil mas eskwelahan guys. Hapit na magsugod ang meeting. Second homeroom meeting December 10, 2024. So moro nagamang ikaduhang kuan guys, homeroom meeting. Hisgot na mida na silang kuan, Christmas party pohon. Bas Ilia. Kimi, day ay paglaag natong ladyo darat dali. Simbas kung unsag nay mananap diha.
agenda, basic budget, update of Iba ginakasayo, gisayo ang Christmas break. So, December 19, ilang Christmas party, guys. Ano dyan ay naman tutulad. Sige, so dilita sa Nahuman namig meeting, guys. Aga maghisgutan, nagilahang Christmas party pohon, karong 19. So, nauna agilas Kuya Kinkin, nagilahang Christmas party. 19, nagilahang agilas Kim kay 20 man. So, sakit ibukan sa dari, guys. Ag Christmas parties, mga bata, 20. So, kaya isang teacher ni Kinkin, kay na may lakon si ma'am. So, nakakuha na ba? Naka-set na ng adlaw apit sa 20. So, muna yung sibog me sa 19. So, 19 po na Christmas party ni Kuya Kinkin. Agka kimi-kimi, 20. Agka Kuya Gail, 20 po. Buong hani kay ka Kuya Gail itong ako anon. So, kakuha na tapon guys. Saya, dadaan na to. Dadaan Kinkin dari iskulahan.